Tingbanan sa kalampuan. Contingent number 2, Tingbanan Festival of Barangay Tingog. Surang dapit sa sumbo, nahimutang ang lugar ng garbo. Iyang pangalan, ako'y bahagi sa Ulang buhay sa kalampusan, sa paglambog kauswagan, nagkahiusa ang katawan, maali-alihon sa kanan. Lo! Kumusta? Nakabalik na imong pinakagwapo nga po. Maayo kay nakabisita ka. Gimingaw na ko ani akong yutang na tawhan. Barangay Tingog! Ay Tingog. Pero kadaghan na ba ang nausab diri lo? Sama pod sa akong pangidaron ako. Ubay-ubay pod ang kausaban diri sa atong lugar. Ang tingog kali ato, ang kinabuhi gaan o giyano, kawayanan, katuban o sapa, ang imuhang makita. Apan sa paglabay sa panahon, ang paglambo nagpadayon. Pero lo, asa man naigikan ang pangalan sa Tingog? Iyang pangalan magikan sa saba nga sa tubig tignan. sa mga makuhaanan, sa tuwing nga panginahanglan. Sa mga katanungan sa mundo na sa katuhan, Labaw man akong higala, sa panambuluhaton sa pag-inom o pagkaon, bigyan ng libon, kaso sa talang panahon. Pagkanindot di ay lo nga mahibawan ang sugilanon sa iyang pangalan. pero dili ra kana. Kay balo ba ka nga karon ang pinakaunang higayon na musalmot ang Barangay Tingog sa Panagtagbo Festival sa Mandawi. Dali, saksihan nato ang pagpasigarbo sa atong makasaysayanon nga lugar sa mga katawhanan. Sa kaliat nga panahon, adunay usa ka sugilanon, kabahin sa lugar nga makasaysayanon. Abot na sa kinaiyahan, sa mga langyaw gisusi ug nakitan, nagibantog na sa katawan dapitanan. Tingog na ilhan ka nga tingbanan, sa tubig nga simulo sa kaabundahan, sa ulugon ng imong kanyag sa katawhan. Tingog, yuta sa kasaysayan, tingog, labo ka sa panahon, tingbanan ka sa guma, panandait o kahirusa, magpabiling kang grasya, o kanamo ang pingan ka. Nagsubay sa dalan, sa paghuswag sa kahayag kinigidalagan, walay makapubong sa padayon na kalampusan. Tingog na ilhan ka nga tingbanan, sa tubig nga simulo sa kaabundahan, sa ulugon ng imong kanyag sa katawhan. Sayang tingog, gabong ka sa panahon, tingbanan ka sa guma, panagdait o kahirusa, magpabiling kang grasya, o kanamo ang pingan ka. O Santa Lucia, salamat sa mga grasya, sa panalangin o giya, katauhan nagkahiusa. Karapusan na sinati sa tanan, ang tingog magpadayon sa kalambuan. Tingog, ipasigat mo imong ngalan, tingog, sayaw sa kalampusan, manang ka sa guma,
Daghang salamat contingent number 2. Special